we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsar. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Mga nakala sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa COVID-19 nagkadaghan. Samtang mga punerarya nahutdan na og mga lungod. Gani sa usalang kaadlaw ni tala ang Dakbayan sa Lapu-Lapu ug 15 ka COVID-19 deaths. Si Luan Mayrundina sa report. Wala na'y mga lungon ang display area sa Pampangenia Funeral Homes kay nahurot na tungod sa kadaghan sa mga nakalas. Sa buwan sa Agosto, 80 na ka mga minatay ang ilang giatiman. Tulo sa namatay confirmed COVID cases. Samtang 15 kanila, persons under investigation kun PUI kung may mga sintomas sa COVID-19 apan wa ma-swab test o wa pa mugawas ang resulta sa swab test. Tay, makakastak lagi ni sa mga kato. Actually, ang ilang gusto ka ng mga baratohon. Ano ka ng barato nga lungon. So, kanang mga barato nga lungon, medyo pag naglisod pa karon, dili lang kami office, ang naglisod pa na mga funeral. 28 usab ang mga namatay nga naserbisyuhan na sa Sure Life Funeral Homes ning ika-19 kaadlaw pa lang sa buwan sa Agosto. 7 niini mga confirmed COVID cases, samtang siyam ang mga PUI kung suspected COVID case. Gamay na lang usab ang ilang display sa mga lungon. Daghan jud mig serbisyo karon nga COVID month of July and August. Hutdan jud mig lungon, ma'am. Naagay uban nga sahay makasaban tas tagtungod kay mo sila nga nya wala tay kahatag na lisod gyud nya nag-search ko sa lain nga mga funeral wala sad sila, problema nila is lungon gyud, ma'am. Base sa data sa Department of Health gahapong adlaw, 15 sa mga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nakalas tungod sa COVID-19. Adunay 170 ka mga bagong kaso sa COVID-19 nga natala sa Dakbayan. Ug tungod kay puno na ang Humay-Humay Catholic Cemetery ug ang Municipal Cemetery sa Gunob, pipila sa mga minatay gilubong na sa samang Katoliko sa lungsod sa Cordova. Sa pagkakaroon ang verbal agreement pa lang tali sa mga mayor sa lungsod sa Cordova ug sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang gihimong basihan sa pag-facilitate sa pagpalubong sa mga minatay nga taga Lapu-Lapu City didto sa Minteryo sa Cordova apan wa pa malagdai ang reciprocity agreement nga mo-formalize sa maong kasabutan. What we need right now is the MOA, no, nga pagapirmahan sa Cordova LGU at the same time pagapirmahan sa atong landong mayor sa Lapu-Lapu City, Mayor Junard Ahong Chan. Para mapacilitate ang maong MOA agreement nga pwede tang mulubong sa ilang samang, pwede pod sila kung naamang ganitay malugnan diri sa atong syudad sa Lapu-Lapu. Samtang gipahibaw ni Ferdinand Tipait, Supervising Environmental Management Specialist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga nasusi na kagahapong adlaw sa taga DOH7 ang 8.5 ektaryang luna sa Tungasan, Olango Island. Gilaumang madawat na sa Dakbayan ang Site Sustainability Clearance sunod semana apan maangan-angan pa ang pagtukod sa naasoing samang tungod kay wala pa ang ubang mga dokumento.
Laing plano usab sa dakbayan ang pagtukod sa giban-abanang 2,000 ka mga apartment style nga mga nitso sa Gunob Municipal Cemetery. Kung ato lang paspasan siguro may pinakamadali. Kay existing naman ang cemetery. And we don't need already the initial clearance at the same time operational clearance from the DOH because the cemetery has been existing already long time ago na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Philippine National Flag at ubangan sa Talisay City gihapmas kaganiyang buntag isip pagpadag sa pagbangutan sa dakbayan sa kamatayon ni kanhi Governor o Congressman Pablo Pabling Garcia. Ang report ni Fimarin Dumabok. Pasado alas 9 ganihang buntag, gihimo ang pagpahimutang sa tunga-tungang flagpole kun pag half staff. Subay kini sa mando sa Talisay City Mayor Samsam Gulyas aron pagduyong sa dakbayan sa pagbangutan sa pagtaliwan ni kanhi Cebu Governor Pablo Pabling Garcia sa edad nga 95. Gila sa mayor ang iyang natampo sa paglambo sa dakbayan samtang siya pa ang gobernador sa Subo. Cebu lost another great man after the another former governor was lost. Karon another former governor has passed away. Ang amo na lang, we've lost another great man and our deepest condolences to the Garcia family. Samtang nasubo usab ang mayor sa kalit nga pagtaliwan sa kanihepe sa Talisay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Marlo Cunag. Kinsa iyang gilagway nga usa sa dakong nakatabang sa paglimpyo sa syudad gikan sa illegal nga drugas. Si Cunag may hepe sa Talisay City Police Station sukad detong 2017 hangtod 2019. Namatay kini gahapon tungod sa sakit dala sa COVID-19. It's a sad day for the city of Talisay. Hipi gid siya panahon papaedi nako. Actually paglingkod nako isip mayor 5 days siya na hipi diri before siya ni turn over ni Major Carag. Samtang muhatag ang Police Regional Office 7 og tagsa ka 2,000 ka pesos sa nabiling pamilya sa upat ka mga pulis sa Central Visayas nga namatay tungod sa COVID-19 sukad detong miaging buwan. Uban ni John Solon. Ako si Fimarin Dumabok. Balitang Bisdak. Command Center sa Barangay Alang-Alang, Mandawi City gipa-upgrade. Dugang mga CCTV camera giinstalar. Nakita nga dako kining matabang dili lang sa trapiko apan sa crime prevention usab. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Gabiing dako nakuhaan sa CCTV kining bangga sa duha ka mga motorsiklo sa intersection G. Uwano ug Burgos Street. Sa impact, nangalamba ang duha ka mga rider. Sa laing insidente, makita sab kining motorsiklo nga midiretso ra sa intersection misungag paingon sa usa ka traffic enforcer. Matod sa mga otoridad, accident prone katong maong lugar nga sakop sa barangay Alang-Alang, maong tambag nila magmatngon gayod. Kining maong mga panghitabo nakuhaan sa CCTV sa barangay Alang-Alang. Ug aron mas daghan pang lugar ang makuhaan sa CCTV, mas gipaladman pa ang ilang coverage. Kaganiha sa Maydan Burgos na abtanamo kining mga personnel nga nagtaod sa mga bag-ong CCTV cameras. Dugang 16 ka mga camera ang ilang gi-purchase sa barangay, puno sa ilang existing nga gidaghanon nga 16 usab. We all know dili man gyud malukop ang tibuok Mandawi sa CCTV gikan sa city. Mo nang we are placing these CCTV cameras in strategic locations na wala dito yung monitoring ang city. Then mo na atong gibutang. Matod ni Gubalani, dili lang sa dagan sa trapiko o aksidente ang makuhaan, lakip na sab sa kampanya kontra kriminalidad. Labi na kanang atong curfew, makita na nato kanang kinsa maglaag-laag sa dalan na mabadlong nato na crime deterrent po ni ang CCTV. Kay once makakita ang mga badlungon diha na CCTV, mausap ilang una-una. Target sa barangay, sa hinapos ning buwan, ma-operational na ang ilang mga bag-ong ekipo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Miabot na sa 156 ang kumpirmadong namatay sa COVID-19 dinhi sa dakbayan sa Subo. Natala kini sudlang sa 17 ka adlaw ning buwan sa Agosto. Sagad sa mga namatay, way mga bakuna. Ang detalye pinaagi ni ining report. Sa record sa Emergency Operations Center sa Dakbayan, Sugbo, nakatala sila og 14 ka mga bag-ong namatay gahapong adlaw lang. Nga mihatod na sa 156 ang kinatibuk ang namatay sulod lang sa 17 ka adlaw karong buwan sa Agosto.
Nag-edad ang mga nakalas 17 anyos hangtod na sa mga tiguang sa gadya nila way bakuna. Suma sa Pangulo sa EOC nga sa gidaghanon 30 gikan sa bukirang barangay sa North District sa syudad. Kung nga kayo, dili ito maayo nga plato. Pero karon ni sakat, I thought nga 200 karon ni 400. But then again, that is the characteristic of COVID. You're in a series of ups and downs. Mura tag roller coaster ride ni ani. Adunay 3,479 ka mga active cases sa COVID ang dakbayan. 414 nini mga bagong kaso. Samtang itataw sa Cebu City Health Office nga walay permit to operate ang St. Bernard Funeral Homes sa Morgue diin gipundo ang mga namatay. Gigadakdang mapagawas og desisyon ang City Legal subay sa kalapasan sa punerarya ug ang wa pagsunod sa lagda sa pagpahiluna sa mga minatay nga gibutang lang sa chest freezer inay sa mortuary freezer ug sa hugaw nga hawanan sa dapit nga gihimong morgue. Katong ilang gibutangan nga na freezer nga daghan kayong nagtigda dito sa Mambaling, dito mao ang ila wala to siya permit, no? Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagtrabaho dugang mga nitso sa government cemetery sa Dakbayan sa Talisay, gipaspasan. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, kapin sa usa ka gatos ka mga nitso nga napatukod sa Action Agad Team sukad Mayo ning tuiga ang puros na gamit na. Matod sa Pangulo sa Action Agad Team nga sukad sa niaging tuig kapin na sa 300 ka mga nitso ang ilang napatukod. Pinaspasay karon ang paghimo og dugang mga nitso sa dakbayan sa Samang nga nahimutang sa barangay poblasyon nga iya sa Talisay City Hall. Matod sa Action Agad Team nga sa usa ka semana lang 15 ang malubong. Pipila sa namatay tungod sa COVID-19 o gikinahanglang malubong dayon. Adto na aging adlaw nay upat usay gali magkuan pa nay malima. O ilargo naman ang naglubong nya mao to nga bisag kanang kuan lang gali ingon nga lang gikan hospital ipalargo lubong. Okay na naamantay kuan na bangag nga gipaabot sa ana. Hasta mo alas Agosto 22 na siya. Ya, karon ilubong. Terus oh, kanang ang uban mabilarag to kadlaw, uban diha namatay kadlawon gilubong diha na pagka hapon. Duha ka buok kanang gabi pagkabuntag upat. Sunod adlaw upat na sad. Nay nga porting kuana. Apan mato ni Gary Tugonon sa Action Agad Team nga nahunong ang trabaho sukad gahapon samtang naghuwat pa sa ubang materyales. Hinuna dunay dulan sa usa ka gatos nga mga lubong ang moabot na sa 5 ka tuig nga habwa uno na aron magamit usab sa uban. Dako pagitag area da nga butanganan. Napatay na may permirong layer pa man ron, mabot man naglima gyud. Nya 20-20 man na. Sa nato pa na pa siya mga 100 nga himuon kana lang among himurong linya. Gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas nga ang dinalian nga pagpatukod og mga nitso pagpangandam lang aron kalikayan nga dili mahitabo sa Talisay City ang nahitabo sa ubang dapit. Kitugan usab sa Talisay City Health Officer nga dunaw say mga namatay sa silingang syudad ug lungsod nga dadun sa samang sa Talisay City kay walay kalubngan sa ilang dapit. We prepare kung unsay simbako mahitabo. Hopefully di siya magamit. But ato na lang giad na lang gipunan na lang nato mga nitso didto para simbako kung unsay mahitabo. Naasay ka ng mga namatay sa laing LGU, no? Not only Cebu City, maglisod na sila transport, i-accommodate lagi hapon ni Ma'am Bebet sa DSWD. Pero I doubt kung na sila madawat nga kas assistance, no? Pero i-accommodate lang through the DSWD. Dinhi sa Government Cemetery sa Talisay City, mato ni Tugunon nga may luna pa nga mamahimong pabarugan ang 5 ka mga andana diin butangan sa mga nitso. Bapang hinaot man sa mga opisyal sa dakbayan sa Talisay nga di na madungagan pa ang mga nakalas tungod sa COVID-19. Apan buto sab nila nga di na magkaproblema pa diha sa pagpalubong ang mga hingtungdan sa mga nitaliwan nilang mga kabanay. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Gipaimbestigahan na sa Cebu Provincial Police Office ang nahitabong parte dito sa lungsod sa San Francisco
Islas Camotes, lalawigan sa Sugbo. Ano yung report? Sumani Police Colonel Engelbert Soriano ang direktor sa Cebu Provincial Police Office nga wa pa siya makadawat og opisyal nga kabantuan gikan sa Police Regional Office 7 nga magitahasan sa Chief PNP nga imbestigahan ang social gathering nga nahitabo sa lungsod sa San Francisco, Camotes Island. Apan gisugdan na nila ang pakisusi sa nahitabong pinagtapok og lakip sa iyahang gipatawag ang hepe sa kapulisan sa nasong lungsod. Nakasumiter na kuno og report ang Chief of Police sa San Francisco apan wa niya ibutyag ang detalye. Yesterday, I have talked to my Chief Investigation and Chief Intel to initiate investigation including the Chief of Police of San Francisco where the alleged video took place. No? So sa akin naman, we'll always be impartial. Base sa gi-upload nga video, nahitabo ang pinagtapok sa usa ka beach nga gipasagdahan sa mga opisyal sa gobyerno sa Quinto Distrito aron pagdala sa sports tourism sa isla sa Camotes. Giingong Julio Jess kini napahigayon dihang ubos pa sa modified general community quarantine ang tibuok lalawigan sa Sugbo. Ubos sa MGCQ adunay mga kalihukan nga gitugutan basta masunod lang gihapon ang minimum health protocols. Allowed under MGCQ and it was an open area and ang requirement dyan is observance of yung face mask and 50% capacity. Ito tapos na yan, pero if we can gather evidence, we can always file the necessary charges against those who were involved or responsible na dun sa violation na yon. Kasi gano'n naman kung ang violation niya is ordinances, so be it, di-file natin dun. Ang DILG-7 gibantuan na usab sa ilang uluhang buhatan pag-imbestigar sa panagtapok nga matud pa gitampungan sa mga local government officials. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sukwahi sa nangaging mga simana karon nagmingaw na usab ang mga vaccination sites sa Lapu-Lapu City. Unsa kaha ang hinungdan? Atong sayran sa report ni Luan May Rondina. Kini ang sitwasyon sa Hoops Dome karong adlaw. Nagmingaw ang kaniadtong gidagsa sa daghang magpabakuna. Butang nga makapatinga kay Pfizer vaccine man ang gigamit nga bakuna. Kini usab ang sitwasyon sa Hoops Dome niadtong Martes nga Moderna vaccine ang gipang bakuna. Menos usab kaayo ang mga tawo nga unta usaman sa mga preferred vaccine ang gibakuna. Reality may gi-check pod nako ang other LGUs. Reality na medyo not just kami all other LGUs as well na medyo nimingaw gyud. I think nibalik ang brand preference sa mga tao. There was about a stretch of mga 3 weeks nga walay laing vaccine kundi Sinovac. Hinuon, aduna nay unom ka mga vaccination sites ang Lapu-Lapu City. Wala pay labot ni ini ang mobile vaccination clinic nga musuroy sa matag barangay ug ang on-site vaccination sa matag barangay. Apan kun basihan ang data nga nahipo sa Local Vaccination Operation Center, mikunhod gayud ang mga nagpabakuna nga mga taga Lapu-Lapu City ning ikaduhang semana sa Agosto. Kun kaniadto moabot sa tag 6,000 ngadto sa tag 8,000 ang mga magpabakuna matag adlaw. Karon, mo-average na lang sa tagkapin 3,000 ngadto sa kapin 4,000 matag adlaw. Hinuon, may kapina sa 120,000 ka mga upunganon ang nahatagan sa first dose, samtang dulan sa 50,000 na usab ang nakakumpleto sa duha ka dose. Sa data sa City Health Office, 52 na usab ka mga upunganon ang nakalas tungod sa COVID-19 sa buwan lang sa Agosto. If you're kuan nga reason nganong naa kay adili ka magpabakuna kay naguwat ka sa specific nga brand, I think this is not the right time, Nanawagan ta nga magpabakuna ta because one, there's Delta variant, number 2, there's Lambda variant coming. So nanawagan ta nga at least we could sleep well at night knowing nga simbako ug maigo ta, at least mild ra ang ato ang symptoms. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Rondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Gisuspenso sud sa 15 ka adlaw ang usa ka babaeng traffic enforcer sa lungsod sa Konsolasyon nga nakuhaan sa video nga nakiglalis og nanghagit og sumbagay sa motoristang iyang gisita. Ang detalye ni Nico Serino. Sika ka? Nanapat. Nakontrobersyal kining pagsita sa traffic enforcer sa Konsolasyon nga si Mary Chris Vallejos sa usa ka delivery food rider. Nagsugod dihang giingong milahos ang motorsiklo bisan gipapahunong kay may mga manglabang sa pedestrian lane. Ang insidente nga na-upload sa social media miani og lain-laing reaksyon. Sa interview sa telepono, gipasabot ni Mayor Johannes Aligado dunay sayop ang duha ka habig ug nang hinaot makaamgo sila sa ilang nabuhat. Agi og pagdisiplina sa ilang enforcer, gisuspenso si Vallejos sud sa 15 ka adlaw dungan sa pag-reprimand kaniya. Gipamulta sab siya tungod kay wa magsulob og face mask ni adtong higayuna. Medyo naagyod sad siya isa bisag iyang gibuhat ang iyang trabaho, no, which is really angay man gyud to para sa kaayuhan sa tanan. Pasabot sa mayor, wa niya gikonsente ang gihimo sa enforcer nga paghulagway niya nadala sa emosyon. Kabahin sa reklamo sa enforcer, batok sa driver nga si Marcelino Sabosido nga disobedience to a person in authority, matod sa mayor, desisyon na kadto sa enforcer. Ato pong hangyo sa katawhan nga unta ang kaning traffic law o rules ba i-observe sad unta, no? Respetuhan sad unta sa atong mga katawhan, no? Nya dili lang pod nato initon ang atong mga no? So both sides have their mistakes. Sayang habig gidawat sa enforcer ang suspension kaniya. Ipadayon gihapon niya ang reklamong gisangat batok sa rider. Ang punto ko na tanda. Pero before that unta to ang gitan-aw sa netizen ko dili magkukukatil tanan sa mga netizen ko unsa gyud tino dihitabo. So karon na di-actionan man ko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Miabot na sa 12 ka mga kaso sa Delta variant ang natala sa Eastern Visayas. Usa ka returning overseas Filipino nga nauli sa biliran ang labing wahing na dugang nga kaso. Mato ni Dr. Mark Steven Kapungkol, pangu sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa Eastern Visayas, nga nahimo na ang contact tracing hangtod sa third generation contact sa maong positibo sa Delta variant. Samtang dugang 165 ka mga kaso ang natala sa rehiyon, hinungdan nga miabot na sa 1,339 ang aktibong kaso sa Eastern Visayas. Di pa matud-aning duha ka mga pamilya nga mamahimong magkahiusa diha sa ilang gikahiligan o gikabisihan ang pamilyang Tirol nga tagalungsod sa Liloan mga motocross enthusiasts. Gikan sa ilang amahan nga si June ug upat ka mga anak nga misunod na usab sa iyang hilig. Lain-laing klase sa motor ang ilang gidala ug ubay-ubay na nga mga kompetisyon na ang ilang nasalmutan. Ang ngayon hinuong mag-amping sa lumba ug mag-practice kanunay. Samtang kining pamilyang gairanod sa Cebu City, biking usab ang ilang gikahiligan. Gatusa na ka mga kilometro na ang ilahang naabot gamit ang ilang mga bike nga nagsilbi na nilang bonding. Dili unta ganahan ang ilang mga anak kaniadto apan nadasig ra usab sa ilang mga ginikanan. Alang kanila daghang mga benepisyo nga makuha gikan sa pagbisikleta. Ato yung encourage atong mga anak nga unsay atong hilig ato sa silang ikuyog unya kanang ato yung gaidan gyud unya kanang tabangan gyud kung sa ilang gusto ba kay mura bagsag ingon mga making memories ba. You find time to buy a bike and makapalit ng bike, makabiking mo. You try biking. It's a very good benefit. It's a very good way of exercise. Daghang kay mahatag nga health benefit. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka lalaki nga mikatkat sa poste na kuruntihan natagak og namatay sa daplin sa daan sa barangay Tulay sa lungsod sa Minglanilla kaganang buntag. Ang hitabo nakuhaan og video sa usa ka netizen. Ang report ni Femari Dumabok.
Sa kuha sa video sa usa ka netizen nga si Jocelyn Junzon, makita na nga naa sa ibabaw sa poste kining usa ka lalaki. Daghang mihangyo kaniya nga pakanaugon, apan wa niya kini panumbalinga. Daw susama siyang nagpahayahay sa ibabaw. Sa dulaan 2 minutos na sa video ni Junzon, makita ang lalaki nga mihikap sa usa ka bahin sa wire. Apan may kalit lang silang nadungog nga buto ug dayon misilaob. Sunod nga nahitabo, nakita na nila ang lalaki sa ubos nga nag-asuna ug nagkadugo. Gideklarar siya nga patay na. Sa pasiunang pakisusi, giila sa kapulisan ng biktima nga si Jorly Lesiones, 52 anyos, taga Tambungon, lungsod sa San Remigio. Gisusi karon sa kapulisan nga nung naabot siya sa dapit ug kun wa bay foul play ang iyang kamatayon. Ganun naabot na siya or usa. Kung magtagaw pa nabot siya or usa. Ako pa nagpalatman sa ng investigasyon. Oba ni Jun Solon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Gawas sa pinirito ug sabaw, kinamunggayan o tinula, ani ay laing putahis manok. Simple na kayo ang mga sagol, mantika, paminta, asin, aho, sibuyas, luya, siling at sara, dugang pangpalami. O dili kalimtan ang nagdala og bida, breast chicken fillet o ang daghang kamatis. Dali ra kaayo ang pagluto kay gani minutos lang, dili man gani maabot sa tunga sa oras. Ready to serve na ang kinamatisang manok. Sakto kaayo kanon sa mais o mahumay man. Haom usab kaayo kay hapit na ang ting panihapon. Ayaw sa paglangay, magkat-on, mag-food trip na ta. Naka-recover na gikan sa COVID-19 ang 21 sa 31 ka mga bata sa home care facility sa Lapu-Lapu City nga nagpositibo sa COVID-19. May pipila pa kanila nga padayon pang gi-isolate kay aduna pay ubo. Samtang padayon pang gi-quarantine ang 4 ka house parents nga nagpositibo sab sa COVID-19. Hinoon, padayon giatiman ang tanang mga bata lakip na ang mga personnel nga nagpositibo. Ang nakanindot manggod sa atong compound no kay we have 4 buildings. So maseparate ra gyud nato ang katong mga naka-recover na, katong mga negative na from the positive pa, nag-ongoing pa silang isolation. So di gyud ta magka-problema sa atong mga isolation rooms. Padayon ang hiring karon sa Mandawi City Government ug mga health workers aron moabag sa ilang nagpadayong COVID response. Pipila ka mga contractual positions alang sa Mandawi City Hospital ang ilang gibuksan ug nang hinaot nga daghan ang mo-apply niini. Duha ka mga doktor ang gipangita nga magsweldoan og tag 60,000 pesos matag buwan. Napo ka mga nurses usab ilang gipangita nga adunay estimated monthly sweldo nga 33,500 pesos. Tagduha usab ka posisyon ang gipangita nila sa mga midwife, medtech o gradtech. Kini atong latest weather update, Thursday, August 19, 2021. Ang bagyo na atong gimonitor nakasulod na sa atong Philippine Area of Responsibility ganihang alas 10 sa buntag. Naipangalan na Tropical Depression Isang o gilayon sa 1,410 kilometro silangan ng Northern Luzon. Na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 55 kilometers per hour. Kini nag-urog sa direksyon sa amihan ng kasadpan sa gipaspaso na 25 kilometers per hour. Ug so far wala kining direktong epekto sa any part sa atong nasod. Ang weather conditions sa tibok sa Visayas, Palawan, kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw. Magpadayon sa ilang showbiz journey, isip mga kapuso ang duha ka mga most promising talents sa GMA Network nga sila si Cassie ug Mavi Legaspi. Ang multi-talented twins mi-renew sa ilang kontrata sa GMA Artist Center niadtong August 16. Ang contract signing gitambungan sa mga taas nga opisyal sa network. Apil na ang first Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy, Oliver B. Amoroso. Ubos sa paggiya sa ilang mga respetadong celebrity parents
heads nga sila si Zorin Ligaspi o Carmina Villaruel ubay-ubay na usab nga mga proyekto sa telebisyon ug mga endorsements ang nahimo sa kaluha. Ning pagbago silang kontrata gisaad nila ni Mavi o Cassie nga andam silang mugama og mga proyekto nga ikapasigarbo sa ilang mga ginikanan samtang naghimo sa ilang kaugalingong marka sa industriya. Si Mavi apil sa umaabot nga teleserye nga bituuna nila ni Heart Evangelista o Richard Yap ang I Left My Heart in Sorsogon. Samtang nadani usab si Cassie ang kasing-kasing sa mga mananaw sa bag-uhay lang nahuman nga First Yaya. Ang kaluha mipasalamat sa ilang mga fans sa rehiyon gumikan sa padayong pagmahal ug pagsuporta ngadto kanila. Thank you guys. Thank you to all the fans, and we appreciate and love each and every one of you. And we can't wait to see each and every one of you once this pandemic is over. Sana with our talents or with our future projects, we get to give back naman to them and make them happy. And sana naman we make them proud. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apila na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Ug maayong hapon mga kapuso.